Good morning mga kagahi! Kamusta mo diha? Arang uwan na nadaari sa Bohol. Gabi pa nagsugod ang uwan, just straight na si Jangtod karong umuga. Gabi di pa kaadyo sa karon ni anam nagkakusog da. Tana-tanaw ra mis uwan kay de bata kalaagan de man makalag pa ning gusto kang mamitpit. Pag padyo Dalton, pag padyo. Nami daghang mga hinay-head ari as usual kitang mga inahan, naghanti pepil na pa pero mas abasa pa. Wa pa na makaiga sa bunson lagi uwan na alay ko ni bagong signal number 1. Lunis karon guys, Y klase. Maadyo ra pud karon ang mga bata safe ra pero ang uban wa na jud klase kay human na magilahang Christmas party. Ang uban na apa. Ang mga opisina puron sarado. Gabi guys kay mo guys ning duong big ubay guys kay pag le pa na mas gatas na tuwa misod na bueng na ding ko hala. Basig mudugay uwan na mo kusog nga overtake malala na pod. Aning dong is ubay gabi palit mi gatas si Dalton, palit mi ka ng distilled water kay mo man isabaw si jang gatas. Ya. Iwan to siya ito Dalton, salamat sa Ginoo kay nabintahan na si Dalton nagijang ubo humok na. Da inig ubo na jang mukwa na bitaw kan murag mukulighad na ba. Ug sa ato pang term da rispukid mukulighad na da. Okay ra man kunog mataw nila kay mosabay ra kuno sa ilahang hugaw. Niglibang nila. So, salamat sa mga nagampo, salamat sa Ginoo. Kay ni effect ang mga tambal. Napaidahang ka ng sipon gamay pero murag ning padung na sa pagkakog mo. Excuse me sa mga nangaon. So anyway guys, amping mo diha sa mga kanang apektado sa bagyo karon amping mo. Eh makainumdum ko sa audit ning labay na mag-anniversary sa audit, 2 years anniversary dihas 16. Dihas ang adlaw kainumdum ko ngilngig hanaon. Hoping nga murag ngani ra pa inday-inday ra na, igo-igo ra nag pasak-pasak nga na. Hindi dyan mo kusog ka ba kay mahaglok lagi ko na nako'y trauma na ng mga ingana. No. Pero guys, mangita ko na may glanip. Kaya mama na amang trabaho ni Undoy sa una katong uyab pa mi. Kaban ka ton, Dalton? Kaban ka? Mangita glanip? Matusok ka na imong mata diha. Mangita mi glanip karon kay sigurado ko lanip na putos lain nga baryo kay maglanip man dari kay naamay dagkeng mga suba. So anyway, mga kagainas ing katiri dari, duhanas ing katiri dari kaadlaw. Wa naganahay mo ulis bay kay uwan man. Mitpit nanda kuno siya magbayahi. Wa pa ilis-ilis kino katabangi. Kumadyo gani ka nakakita na ko ni Jaog sanina nga di po sa murag nawong inahan ka adyo. Namo koy mga fit kanila kay duslas ni ari si Jesus muraman taon jag pahiran naglakaw-lakaw kay aran nako among kadyo sanina kita sulti sa kay mo may ang nahulingan ja. Nakit-an man nina di ay para bisin masuot. Very kuan fresh pa na jawa. Pa na masuot dabe. Ani mahon laging buhog kay wa man maligo gahapon Domingo ni simba mi. Ja wa ko mag-vlog hapon ning day off paginjong inahan kay. Lagi po dyan na po yung mga time nga kapoy kun magsig video. Pero tungod kay namo po yung mangita kamo mga sulod kagahi. Video gyapon ta kay rong nagyapon tay matan-aw. Labi nas mga taga lagjo to nas mga laing mga lasod. Nas laing nasod gipadpad nga gimingaw nas mga kinabuhi dari sinultihan sa bukid. Padadon laman mo kay magpadadon pud mi. Hoy bako dadang. Actually guys, alas 6 pa kapin, sa dumi nga mata. Kay grabing tugnawa, nagpang Miss Aircon. Grabe namang tugnawa ka dyan pagpang, dawa naman makatug balik. Mao nang nagkuan alam si Dalton, gani human nagpamahaw, nang gipakaon si Dalton. Nagpamahaw ni Dalton kay potato, banana o sayuti. Gi-mix. Aramang lasawa pagkahimo na kay kining sayuti di ay bisag di mo sabuan. Inig blend ni mo nga na musabaw siya mo nang naglasaw ka dyan matuhala mo puta nagduha ka kutsarang sirilak arong mo kuan bisa kay di mo sa ganahan og lasaw good feeling dyan marag tubig ra lagi ganahan mo po dyan nahurot niya dyan hangi serve ni dyan nagpasalamat ko kaning kaon nagbalik 3 days to dyan kwa mo kaon mo to ning hugo dyan basi bawi ra po siya pero okay ra man tapo to ning hugo siya gamay kay overweight man siya mga 1 to 2 kilos overweight siya sa isahang edad. Good morning! Good morning, Dalton! Good morning! Amat kas oha-oha ni tatay? Pasalamat ko sa Ginoo kay ag si baby Dalton is a happy baby. Happy baby. Bisag na dyan batiin. Mga tawag yapon siya. Hala ka dyan guys. Grabe kusuga naman tupuan. Nagbusagak. Kusug ka adyo. Hala, kiring gitugnaw nagiring. Ning kat-kat nagtubig sa ganan. Hala gagod, grabe naman gadyon kusuga. Mura nagog nakuha nagka ng palibot guys, mura bitog na puti na siya. Dana na pahangin-hangin. Tinood na dahil ni nga signal number 1 dang. Signal number 1 na dyan ni.
Na guys sana mamura gud si jag na laos nga na. Adaghan na wag bungag rambutan na pero hilaw pa. Dugay magkukunin rambutan na hinog mga 3 to 5 months siguro wa ko masagot. Lagadud, uwa na gadud tusod na. Niabot ag silib diha kaya tang hipuson ning hinay-hay. Kusod. Ano man to? Uy, ginuukog ang mga panty. Ginuukog nagbilangkad na. Nakabulingit na. Napadjok nagbilahan. Saan na? Emergency alert na. Red rainfall warning. Kaya wala mga undag-undag uwan. Uy, panaplin mo ba? Saan na tayo? Siksi ha, oy? Sana all. Pre, nasa sila ng atan? Magitong kuhain dyan nagisog ba? Dahon ito. Asa nyo kuha, Bek? Sugba na? Asa nyo kuha? Kano? Lami ah. Dalton guys, kay nananaw mi dari kay nanikop og isda. Kay uwan lagi na may mga isda dari mo awas sa kanang kabaskan. Ano di sila? Ay, nasa subo ka na sam? Hoy, tiglo mo sa kadiha. Agbo. Ano dito? Ano na nagkukot? Kuha na siguro kay namin sinilid sa sako. Dalton. Linta na, linta. Videohan ka na ako, Bek. Pwede ka sa tamadisgas niya. Oh, hagbo man dining narag. Di. Magbahara. Sindi may kuan. Pantat. Ano dagpukot? Ah, huktan na magmaadyo. Unikap na datang lalang o idang lahan ito ka malang basak. Naa. Dejo, ano makakuha kaya di masangit. Ha, man itong isang matong tukot ng barsa. Ano ito? Di man kasudag uno. Kagabuo. Mga one eye. Pero ka na pang trap kung na si Jack. Oh. Sarado na? Pagdara masuri-suri ako dari. Ah, ini tara di buwan. Wala siguro. Wah, ini tara di buwan. Masa na si kasabot gamay pa na? Lingko na dyan na siya. Butan day kalung. Pero nga, maduling bata kay Mo na sakto. gusto magpa gupit. Nga puwat ah. Moy. Ha? Ah, kana lang apili ko tibi. Pila man. Nagpila man po ng takos. Mo, naglabayin tira pa dito. Di 20 ra kay. Kamera man pong ay, Gina mo sabrin sa may lami. Mm. Sabi ito kay ginangan. Ang kamuti daw ganahan ka. Nagkamuti, nasan yung kamuti kay tintugnaw man. O, nagkaalos mga Sige ka na ba nga. mutambok na puta si kaan. Si simo-simo bitaw basta ting tugnaw oy. Mura man taon tang mura pa tag nga buntas. Bisag wa ka tasay lami magsikain. Hmm? Ang sabi niya. Grabe magkuag sa yuti oy. Asa ko na di sa alcance. Kamatis food. Kamatis ranggo pa ka kadyo mo mga kuan rote. Kuan man, namili lagi ko kay ang mga customer pa man. Namili mali pag lami mga sinaw. Uy, mahal lagi po ng kamatis sa kakagayan man doon. Mo di ay pud mga mamords pag kaso. Hindi, ito ay barato ka. Hindi man po ganahan ang customer magtanaw. Barato. Oh, mura man pag Ang Bisag magdepende hiwaon. ka sa kanang quality. O nga nang isura ha, mo na barato ra po siya. arang. Dapat mo. Palit kag pipino da? Sige naman ka. Kala may sa dagpanihapon gyatan kung ay sa dari og
Sino na ba sakto gazon ni kay aron mo gatas bitaw pa ato ang mga id-id. Si bako. Katiri ko na. Tulog bay pagatasan, batasan bastos kang kagwa ka. Dapat buwa di aron mesa mong panihapon nagluto pos undoy. Ug di maurot, pwede na naisod ang pamahaw sa rep. Para jud man gidali-dalian. Iba pa ning daay? Kani? Wah, gidad ang tunig saging, magdapi manggang kabadyo. Pag sa misteri kay magmukbang ko misteri. Injo. Salamat na si kinawat na nimo ay ha. Apil lang nas kaso. Alom no. Delikado ta. Along ng pinawat. Halaga jud mo. Ina nga pa sa ari ko kanang kabangaan. Sa ari mo mahaptan ka gabi ko ha. Halaga jud kawatan dai pos mga kuanay. Aso po kilo. Oh sige, salamat ay ha. O baraka pa ito. Bye bye bi. Rixian, bye bye. Ado ba na Rurin ni nang ang jacket ha. Kung magpa-check up dito tayo si Undoy mag-uban. Kasi mo na kayo sa Viagra. Bako ka. Joke ko na kay bastos ko na. Hay mo nang Viagra dai dang. Di ba para nas wala. Pampaggana nas mga laki. Dili nga ang sa una. Ha? Katang sa uto pong kuan. Hindi. Pero butasan. Manila to. Yun na may gano'n. Di, isugo kag jubos. Dayang gipalit rubos. Jubos ba pang color, pang color? Jubos di ajan ang body na ito Chinese. Parang kakunak. Hani po ni lamidam. Si Dalton guys, basukad bitaw Dalton nga nasakit si Jack. Murna na si Parison anxiety, magbahatok sa di ko makitas ng mata. Ikit-ikit na. Pero na ako nabasahan nga, mawara ko na po na asun as magkamubuo na sila katong murag ko sila nahadlok sa nitabo nila ba. Si Jack, buhon si Jack sa ginawa. Mo Jack nahadlok mo ano nga. Kuan si Jack. Baho daw ang bilo. Kanang mahadlok na Jack mawa ko. Tagbaho. Ako na mas bahaw. Nato ano de ka din? Agbay. Wa ka kakausutan na mera ba? Moment. Pagtura pag Paris guys, Sabi. sino na ba o kanang buwat? Naman na patuloy ihatag ko nung Nga punta. Naipahatag ni mama dana uta. Kato na ito doon. Kamapit ko ito ko. Ito may pa ba niyo? Kanang katira way kamunggay. Duhan kay sa mudal sud atoy. lima kay gahaway ko mo kay. Kasi ra kana isud sa Pero green red. naman gapon na may green. Di, Di man dahon. okay ra na taong naman na. Aring isud sa red para sud ang puma. Kung giginit ha, bantay. Ikaw init. Neres cookie Dalton. Sa ko sige para sa hang malaki. Bawo, ang sama lang imo. Hang. Ang hangin. Lumay hangin ka ho. Maura man dami, wala man kamunggay na. Kanda ka utro di lamigutan. Busog ko. Kaya ba mo guys, nag-enjoy jud mi sa gathering. Kay because duwa. Tarong naging soot. Saan? Paano? Kuno kun sa mo diha. Bukid. Dahil magaling suot ng sleeveless. O na sa gabas ng sleeveless. Hindi man na nila. Butat ko yung bubo. O di mo buto sleeveless ka. Ay, so igo naman. Nga ba diha kuan ba diha na ba dress code nga man. Problema man matanaw. Basta ako nang lipay ko. The Bold, Magalis Ball Mix Club. Bukas. Ang bubuha Malapit pa kasunod. lawas og dun. Kung ako nun, tagduhan ako na ayun ay padang ko, search it. Ni Ma'am, ni Mayor. Nakadami mga pinaskuhan di ka ni Mayor Jane ug ni Sir Babayat. Salamat kaadyo. Sa di nami angay tapos tagaan ba. Kay kuan ko dato kanang meet up para man to bang murag random nga meet up ra. Tagaan pag gihapon mi mga buitan sila. Hilig nga. Labi sila guys si Mayor Jane ug ni Sir Babayat kay. Recognize nila ang mga vlogger. Kay unay mga event kuno sa buho libre ko na may access. Na ako na may VIP access para og kuan. May mga event nga na makasulod rami para ma-vlog ra na mo og mga event. Wala ko kay tayo. Ha? Kaya mo, baby? Oh, na guys, gamang nadawat guys. Bali tulo ni kapakay. Kuan man kada vlogger isa man si Undoy. Katere, agsud sa kuan, pareho naman siguro ni gisud tanan or lahi, hani ba? Pareho naman siguro. Ang lahi ka na may kuan man to. Pang spaghetti man to nga pasta, kari kay macaroni man. Ay, pareho ra. Beto tanawon. Okay. Diyan na rin kalendar natin kalendar para sunod tuig di na tama. Saag, bugun sa na pizza ha. Diyan, tanawa atong tanawon. Ay, dagang salamat ka Adjo sa
Pamilya ni Babayap og ni Kuan. Hoy, ano ba na? Ngano? Ano na balintong naman na? Pamilya ni Sir Babayap og ni Mayor Jania, Jana and Baby Yap. Oh. Na guys, spaghetti, sweet style spaghetti na nay sauce oh. Daghan na ra ba di ay oh. Na nay sauce. Ja, sakit ni balik og ato na hawason na. Para makita rin do ja. Day. Alas ka kondensada. Uy, naghilak na magatang ulitaw. Napapansin naman. Cream. Daghan jud guys na napoy pang salad. Di ay mayonnaise, napoy pasta. Daghan. May mga kandi anay. Maling. Di ay natarikuko. Kare corn beef. Dari pay sama ni sausage. Dapat cheese. Daghan jud ay cheese na. Dagke. Apa? Kare. Fruit cocktail. Wow. Hoy, paguwat. Susug-sugat ay, susug-sugat ng mahanaga. Mani siya guys. Oh, di ba? Libre nag-amo ang panghanda. Napa may kalendar. Nasa kada na. So, daghan ka tong salamat ni Sir Chef, ni Mayor Jane, ug sa ilang duha ka anak si Jana and Jabi or JB. Yap. Sinso pa more. Thank you. Hoy. Uwahi man na imong pagpamasko. Pwede naman tay kuan. Gudawat. Na nagubot-gubot mo na ng higdaanan. Ano man? Good night pala kay matug na ta. Good night. Good night mga tito and tita. Hoy. Hoy, Delton. Good night na dali. Good night na. Yeah, good night. Oy, nalibat ako ni mo ton si Christine.